nga giganlag lupin kinsa kanunay mamiktima og mga pasahero sa jeep nasikop sa kapulisan. Lalaking nagpaabot sa iyang kadate sa gawa sa hotel gipusil sa riding in tandem. Alliance of Concerned Teachers subling nanawagan og usbaw sa suhulan alang sa mga magtutudlo. Upat ka mga ginikanan sa mga batang giplastiran ang baba sa maternity midangop sa CHR. Vice Mayor Edgar Labella wa makontento sa tubag sa maong tambalanan. Supply sa drogas giingong musaka ining abli sa klase, mga drug personalities gilista na sa kapulisan. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibok ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Biyernes, petsa 30 sa Mayo, 2014. Ako si Dennis Tanok. Iatod na mo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Nag-abot din sa Sugbo ang tanang opisyales sa upat kalalawigan nga naglangkob sa tunga-tungang Kabisayan alang sa Regional Peace and Order Council meeting. Ilang gituki ang seguridad sa Rehiyon 7 ingon man ang pagbantay sa bagong iligal nga drogas. King Perez, Suginlimi. Gisusi sa Regional Peace and Order Council kon ARPOC ang kahimtang sa seguridad sa upat ka mga probinsya nga naglangkob sa tunga-tungang Kabisayan. Gipasigarbo sa kapulisan sa rehiyon ang 5.8% nga pagmeno sa crime volume sa unang quarter karong tuiga kun itandi sa samang panahon sa miaging tuig. Apan misaka ang crime volume sa mga probinsya sa Bohol ingon man sa Dakbayan sa Mandaue ug Cebu. Nasayran nga pakyas ang kapulisan sa pagkabot sa 30% nga pagmenos sa mga indicators sa Police Integrated Patrol System. It's a reality that we have to face, and let it be a cause for more vigilance and more proactive approach in addressing the situation. Laing tukion sa ARPOC mao ang resolusyon sa pagdeklarar sa Region 7 isip conflict manageable region nunot sa pagkahuyang sa kalihukan sa mga rebelde. Alang kang Governor Junjun Davide nga gikinahanglan ang maong deklarasyon aron daghang investor sa musod sama sa Cebu nga dugay ng insurgency free. Kini bisan pa nga nadakpan dinhi ang magtiayong tiamzon nga mga leader sa CPP-NPA. I'm sure about they were not doing anything. I don't know if they were really actively recruiting. They were just here for an RR. Gipaibaw sab ni Governor Chato nga dunay resolusyon nga gihatag ang ARPOC 7 sa PNP pagtubag sa suliran sa ubos nga conviction rate sa rehiyon. Gitumbok sa ARPOC ang reassignment sa kapulisan nga mao'y hinungdan nga di makatestigo ang mga nalambigit nga pulis sa mga kaso. It's so difficult to judges are saying, fiscals are saying, and even the civil society is saying that it would be difficult for police officers to be expected to religiously follow through cases. Maybe a recommendation na to is we will ask ang police nga kundi lang mahimo lang itong mga policemen who are witnesses in drug cases or any other crime na di lang una i-transfer until mahuman ang kaso. Well, this combination of methamphetamine or shabu mixed with sildenafil, which is a anti-ED drug or erectile dysfunction drug. Awag sab ni Davide nga magbantay sa pagsud sa gitawag nga fly high drug sa Sugbo. So mag-expect ito mabot na. We just have to monitor, bantayan na kay. King Perez, News 5. Atol sa pagbisita niya dinhi sa Sugbo, mato ni Bohol Governor Edgar Chato nga nakabangon na ang ilang probinsya human sa kadaot nga hiaguman sa nasinating magnitude 7.2 nga linog. Doon na nasab kunoy gigahin ang nasudnong kagamhanan nga 12 billion rehabilitation plan sa Bohol. Giawhag ni Governor Chato ang mga turista nga mobalik na sa pagduaw sa Bohol kay nagpabilin pa ang mga inilang nilang atraksyon gawa sa mga nangagubang simbahan. Now we are continuously doing our work for the rebuilding of homes and for the infrastructure, passable na tanan tong naguba nga mga taytayan, mga kalsada on a temporary basis because we have a longer time needed for permanent replacements. Dili
Di na interesado ang Korte Suprema nga gamiton ang nagubang Palace of Justice nga naa sa compound sa Kapitolyo. Kini human gipaybaw ni Attorney Jose Maidas Marquez nga ang Supreme Court Administrator nga dunay planong tukurong judicial complex dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, Suginlimi. Nadesisyon na sa Supreme Court nga magpatukod og judicial complex dinhi sa Sugbo human maguba sa linog ang Palace of Justice. Gipilian nila nga tukuran ang kaninhimutangan sa Department of Agriculture ug ang ilang luna sa South Road Properties. Sa maong judicial complex, ipahimutang unya ang tanang regional trial courts, municipal trial courts ug ang Court of Appeals. Gi-finalize pa ang disenyo niini nga giingong eco-friendly building aron mahimong sumbanan sa ubang mga judicial structures nga ipatukod sa ubang lugar sa nasud. And then it's not going to be very hot inside. Siguro we can also use some solar panels, and then of course put on plant some vegetation in areas that where we can do that. Aron matarong ug ma-decongest, plano sab sa Korte Suprema nga ipamalhin sa laing floors ang mga courtrooms nga temporaryong gipahimutang sa Quimonda IT Center sa may North Reclamation Area. Apil na usab ang pagbutang og aircon units aron di na mag-antos sa kainit ang mga nanarbaho sa korte ingon man ang dunay tuyo sa mga korte. And then pag na-transfer na natin sila, siguro we can go full speed na on the judicial complex that we are envisioning. Padayon pasab ang rehabilitation sa mga nangagubang courtroom sa Bohol ug Leyte. Suma total, 20 ka courtroom sa Kabisayan ang naguba sa milabay nga mga katalagman sa Kabisayan. Ryan Sorote, News 5. Hingpit na unyang magmalinaon ang Talisay City College kay dungan sa pagbukas sa klase sunod subuan bago na unya ang mulingkod isip officer in charge sa maong tunghaan. Jinky Bargyo, Suginlimi. Among naabdan ng kanhi OIC President sa Talisay City College nga si Richel Bacaltos nga nangandam sa mga dokumento nga iyang i-turn over ngadto sa bag-ong mulingkod nga si Dr. Freddy Bernal sa Commission on Higher Education. Matod ni Bacaltos, tanang records nga iyang gihuptan mo'y iyang ihatag ni Bernal timaan nga misanong siya sa kamanduan. Ato nang gianam-anam niya og turnover ang tanan kay kita may daghan og mga records, no? Nga atong i-turn over ngadto niya anya asa na pud ta dapita with the upcoming nato nga pag-open sa klase willing ra pud ta nga mo step down. Samtang ang buhatan ni Dr. Paulos Cañete, gikandaduhan na o giingong Biyernes sa nakalabay nga semana pa sila na mahawa ug wa na mibalik sukad gi-terminate ang iyang appointment. Matod ni Attorney Alfredo Sipalay, ang legal officer sa Talisay City nga malinawon sab nga mibiya sa posisyon si Cañete. Yeah, with regards to the records in his possession kung naaman gali, I'm sure nga he will cooperate in turning this over. Subay ini, ang Civil Service Commission miingon nga wa na say katungod si Dr. Tomas Ramos nga mulingkod isip OIC kay nahuman ang iyang kontrata sa wa pa siya masuspenso. Dili na nato siya ma-impose. Ang iya lang mo ramang good naalang kay right as a government employee during the time nga employed ka. Pag-end na wala na po ito siya. Jinky Bargyo, News 5. Walo na ka barangay ang gideklarar nga drug-free working place sa gihimong random drug test sa COSAP. Dunay mga nagpositibo sa illegal nga drogas nga gipaubos na sa rehabilitasyon. Samtang ang barangay Luz na sab ang gisurpresa og drug test sa COSAP kaganina. Din upat kanila positibong tig-gamitan og illegal nga drogas. Leslie Caminada Vistil, Suginlimi. Sa 34 ka mga barangay sa dakbayn sa Sugbo nga gipaubos sa random drug test ang mga empleyado niini, 8 ang gideklarang walay tig-gamitan og illegal nga drogas kini naglangkob sa Pulang Bato, Taptap, Tabunan, Talamban, Agsungot, Budlaan, Buhisan ug Lusaran. Napo na sab ka mga barangay nga adunay nagpositibong empleyado ang mipaubos sa We Care program sa Cebu City Office of the Substance Abuse Prevention. Din 8 ka empleyado ang nagmalampuson sa pagpaubos sa rehabilitasyon. More than a month nila, first month nila, mo yung successful is because walay absent ba. Kada naman na sila kuan program na makita na murag magklase ba, walay absent unya during the surprise drug test negative pagyud, so sa ato pa nindot. Dugang ni Dr. Utlang nga gamay ra ang mga barangay nga mi-avail sa ilang programa, mao nga iyang gihangyo sa ABC President Philip Zafra nga padad-an og memo ang tanang barangay nga kun ugaling dunay nagpositibo sa ginadiling drogas, kinahanglan gyud kining ipaubos sa We Care program. Laing gihangyo ni Utlang kang Zafra nga tagbuon ang tanang kapitan aron hisgutan ang paghatag og budget alang sa rehabilitation program.
sa iparihason bitaw ang treatment uniform sa kada barangay, ang treatment na lang sa tanang mga empleyados nga ma-found out to be positive. Samtang kaganina, ang mga empleyado na sab sa Barangay Luz ang gipaubos sa drug test. Nagpatawag og General Assembly si Kapitan Rian Tante, kalabos siyang pagbiya sunod simana, diyang iyang gipahibaw ang tanan niyang ginsakpan nga dunay ipahigayong drug test. Mato ni Kapitan Tante nga human siyang anunsyo, dunay miduol kaniyang empleyado og mihangyo nga di na lang siya ipaubos sa drug test ug mitug-an kini nga bag-o pa siyang migamit og shabu. Laing tulo pa ka empleyado ang nagpositibo. May pasalig ang kapitan sa Barrio Luz nga iyang ipaubos sa rehabilitasyon ang mga nagpositibo apan magdepende usab siya sa rekomendasyon sa COSAP. Mga 140 ka mga empleyado ang mipaubos sa random drug test kaganiya sa Barangay Luz. As long as mahatagan po ta og clearance pod ni Dr. Outlang nga pwede na sila mo trabaho dinhi sa barangay, kay ang target gyud nato nga makabot nga drug-free workplace ang ato ang Barangay Luz. Leslie Caminado Vistil, News 5. Wa pa magkasabot ang duha ka habig sa isyu sa dalan nga gipanag-iya sa dakbayan sa Sugbo nga anaa sulod sa Beverly Hills Subdivision. Dunay mga kompromisong gipresentar ang board sa mga subdivision apan wa kauyon niini ang mga residente sa Lahug ug Kalunasan. Madin Sabang, Sugin Limi. Dunay pipila ka mga kompromisong gitanyag ang board sa Homeowners Association sa Beverly Hills Subdivision aron makagamit ang publiko sa dalan nga gipanag-iya sa dakbayan sa Sugbo. Usa niini mao ang pagpataas sa oras sa paggamit sa dalan ngadto sa publiko ug ang hiniusang security plan aron sab sa seguridad sa mga residente sa subdivision. Gi-insistar sab sa board nga kinahanglan gihapong mokuha og sticker ang tanang sakyanan nga mosulod sa subdivision sama sa naandan alang sa monitoring. Nagkantidad ang sticker og 500 pesos ug kung malangay sa pagkuha ni ini, 800 pesos na ang kantidad ini. Apan wa malipay ang mga residente sa Barangay Kalunasan ug Lahug sa mga kompromiso. If we're going to pay for the stickers, it means that we already waived our right nga mo fight ana nga road kay inipalit naman may og stickers. So mura ra mig ni uyo na sad sa ilahang gusto. Giklaro hinuon sa grupo nga andam sila sa posibleng happy compromise nga mamugna sa duha ka habig. Malaumon ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga marisolbar ang maong issue. Sa di pa himuon ang final compromise, magtigom una ang mga taga Beverly ug mga residente sa Barangay Kalunasan ug Lahug kung ila bang tugutan ang mga gitanyag sa subdivision. I'm really on for opening the road because it's for public, because that's donated already for the city. It's just na gamay nga technicalities because of the portions sa both ends nga wala ma-donate. Any agreement signed between the parties has the force of law between them, provided again that the agreement is not contrary to law, morals, public policy, public order. Ipahigayon karong hapon ang laing panagtigom sa duha ka habig diin si Cebu City Vice Mayor Edgar Labella maoy mangu. Madin Sabang, News 5. Karong Hunyo 7, ipahigayon ang konsyertong Fiesta Filipinas nga panguluhan sa Children's Paradise Montessori Choir sa USPF Theater for Performing Arts sa Barangay Lahug, Cebu City. Usa kini ka send-off concert ug pre-Philippine Independence Day celebration. Atol sa maong concert, ipakita ang talento sa mga kabataan sama sa pagtukar og rondalya ug pagkanta sa mga original ug classical Filipino music. Ang Children's Paradise Montessori Choir ang nag-inusarang choir gikan sa Pilipinas nga mosangka sa ikaduhang Asia Cantate International Choral Festival didto sa Hong Kong karong umaabot nga Hunyo 14 hangtod 16. Tulo ka category ang salmutan sa CPM Choir. Category B1 alang sa Equal Voices Choir, Soprano or Alto Chorus, Category C, Children's Choir o Category F, Con Folklore. Si Maestro Dennis Sugarol mao'y musical director o conductor sa CPM Choir. Samtang aron mas kumpleto ang trip sa CPM Choir sa Hong Kong, bilang ang kompetisyon ng ilang tuyo kay mohalad sab sila og presentasyon atol sa selebrasyon sa Philippine Independence sa Hong Kong. Ug mo-perform sab sila sa Hong Kong Disneyland uban ang Disney Performing Arts. Giawhag ang tanan sa pagsuporta sa CPM Choir sa pagkabot sa ilang pangandoy nga mapakita ang talento sa mga Pilipino ngadto sa laing nasud.
Nutadog tulisan nga mamiktima og mga pasahero sa jeep nga nailhang si alias Lupin, nadakpan sa kapulisan kagabi human gialarma nga adunay dalang armas, ray pasaporte sugin limi. Nagway nga idlas ang notadong tulisan nga kanunay mamiktima sa mga pasahero sa PUJ, nadakpan agyud sa mga pulis sa Parian. Ang suspect nga si Jason Holpilla nakuhaan og 38 revolver ug duha ka pakiting shabu. Matod sa Parian Police, human sila nag-checkpoint. Nakadawat sila og tawag gikan sa usa ka residente sa barangay Tipadilla nga dunay nag-inom sa luyo sa usa ka panaderya ug ang usa niini armado mao nga iladayon ning giadto. Last up na dito sa area, talikod man siya. Paglingi niya, danaman mo siya doon, so nakuptan siya. Nakuha ko ang armas sa iya posisyon. Matod sa pulis nga daghan na kaayong report og description nga ilang nadawat nga si alias Lupin o ang dinakpan nga si Hulpilla maoy manulis og mga pasahero sa jeep sa area sa Mabulo, Loriga, Carita og MG Cuenco Avenue. Gihimakak sa dinakpan nga siya maoy manulis sa naisgutang mga lugar. Kay pahuway na kuno siya sa maong binuhatan tungod sa hangyo sa iyang hinigugma. Tungod lang kuno sa kasikat sa iyang ngan, mao nga kanunay siyang itudlo. Tungkol sa sikat sa akong pangalan, sir. Ako alang tanan pangan ikuan nila. Pero manulis yung jeep, sad? Manulis, sir, pero sa una rato, sir. Ray Pasaporte, News 5. Batan-ong drug pusher nga naglihok sa Barangay Ermita nasikop sa hinusang operasyon sa kapulisan og PDEA 7, Madinsabang, sugin limi. Sa prisuhan i-celebrate ni Kelly Herebese ang iyang birthday ugma, human siya masikop sa bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch kaganihang buntag sa Sitio Bato, Barangay Ermita. Natigayon ang mga operasyon nunot sa report nga nadawat sa kapulisan gikan sa mga nagpakabanang residente. Tulo ka adlaw nga gipanid-an sa kapulisan ang suspect apan tungod sa kakusog sa iyang operasyon, dali kining nasikop. Yung parinti, ma'am, yes ma'am. Yes ma'am, dako dito ma'am. Yung dinotado ko. Yung parinti. So, from that point, siguro makakuha pa tag mga enough informations ma'am. Sa linghod nga pangidaron, gisudlan sa dinakpan ang illegal nga kalihukan nga iyang nasunod sa iyang kabanay nga nag-operate sab sa dapit. Usa ka gatos og 5 ka mga gagmayng pakete sa shabu nga nagkantidad ang tanan og kapin 20,000 pesos ang nakuha gikan sa dinakpan. Na-recover sab ang 900 ka kwarta nga giingong halin sa pagpamaligya og shabu. Giingong di mo menos 20,000 pesos nga kantidad sa drogas ang mabaligya ni Herebese matag simana. Sa ako yung amigo, Igor ako nagkupa. Kihatag sa mga amigo. Mitabang sab sa mga operasyon ng City Anti-Illegal Drugs Special Task Group ug Philippine Drug Enforcement Agency. Gihingusgan karon sa kapulisan ang pakigbatok sa illegal nga drogas human wa matagbaw ang COSAP sa ilang performance. Yes ma'am, actually, yes ma'am, sa remarks ni COSAP, but eventually, ingon lang nga, dili pa giningon nga dako, but you're still, ma'am, looking for other informations nga at least makakuha tag mga dako-dako ma'am when it comes to illegal drugs. Madinsabang, News 5. Upat ka mga lalaki nakuhaan og armas atol sa checkpoint nga gihimo sa kapulisan sa Cebu City Police Station 2. Juliet Hainar, sugin limi. Nasikop sa checkpoint sa Station 2 sa Cebu City Police kining upat ka lalaki tungod ra unta sa minor traffic violation sa Mango Avenue. Apan wa magdahom ang kapulisan sa mga butang nga nakuha gikan sa mga dinakpan nga silang Junji Pilapil, Jacknel Gomez, Roger Mabanag ug Marlon Artizal. Duha ka 38 revolver ug usa ka caliber .357 ang nakuha gikan kanila ug kining mga drug paraphernalia ug usa ka pakete sa gituohang shabu. Giingong gikan mibisita sa ilang higala nga na-admit sa tambalanan ang mga dinakpan ug paingon na untang muuli sa Mandawi, Lapu-Lapu ug Konsolasyon. Munanin oras no, mga kadlaw usa jud ni sa atong ginabantayan labi na kani mga mao ni kita mga motorcycle riding criminals. Gisusi karon sa kapulisan kung dunay mga records sa Lapu-Lapu ug Mandawi Police ang mga dinakpan ug ipa-check nila sa FESAGS ang mga armas. Ipaubos usab kini sa ballistics exam sa crime lab aron matino kung nagamit wa kini sa ubang krimen. Gihimakak sa mga dinakpan nga gigamit nila sa krimen ang ilang mga armas. Ibaligya kuno nila unta ang mga armas aron ibayad sa pagpa-ospital. There might be possibility pwede ni sila manulis kanang labi na kanang magkuan lang magbarog lang sa kalsada no kay accessible man kay sa ila magmotor ra.
Pahatod na sila. Sayang, huwag mo kay bawa na. Wala ka kabaw na. Atay suot ng mga papa. Basta mo kay bawa na kay driver. Kaning tulo, 1, 2, 3. Kanang mga armasa, wala ibabandig kay para sa akong pamilya nga mabuhi ang ginikangin na stroke man ang ginikanong babae, nanong babae. Giawhag sa kapulisan ang publiko sa pagdangob sa ilang buhatan kung dunay nakamayong sa mga dinakpan nga posibleng na biktima sa nagkadaiyang krimen. Julie Tainar, News 5. Nakapatinga karon sa kapulisan ang nahitabong pagpamusil kagabi diin napaga ng usa ka manuwaay og hanta kay samtang gitabang kini dunay mga butang sama sa IDs ug credit cards ang ilang nakuha. Usa sa mga IDs gipanag-iya ni Eleanor Rivera ang babaeng nagmaneho og Chevrolet sa may Ayala Heights kinsa gitulis ug gipusil sa tulo ka wa mailhing tulisan niadtong Domingo sa gabi. Ryan Sorote, Suginlimi. Gitabang pa sa mga rescuers ang biktima nga si Teodoro Tolentino human mapusili sa wa mailing mamumuno pasado alas 9 kagabi dinhi sa sitio Cogon, Barangay Labangon. Lumad nga taga Luray 1, Dakbayan sa Toledo ang biktima apan kasamtangang nagpuyo sa hisgutang lugar. Matud sa mga residente, bugtong buto sa armas ang ilang nadunggan ug ilan na lang nakit-an nga nagkadugo na si Tolentino. Ako naman di kung takot sa taas, yung mga tuog namin. Kaya namin sipa kayong buto ba, di gusat mi, basig nara sa panimayang mo. Buto barang siya, liin mo rin, pagduda. Pagsusi ninyo? Di naman, nagka-vlogta naman tao. Giingong napagan si Tolentino kay ang target sa gunman mang usa ka Charles de la Cruz kinsawa na igkita sa lugar. Apan nakakuha og impormasyon ng kapulisan nga dunay nakalalis ang biktima sa wa pa mahitabo ang pagpamusil. Naandan sa biktima nga mudayo sa lugar aron muduwa og hantak. Suway panggitabang ang biktima sa ospital apan namatay kini ganihang kadlawon. Wala gyud kay sa amo awa dun na siya kaaway. Buotan niya sa sir. Buotan naman ako maguwang niya diri walang ko kay baw kay usay. Mari man gyud sa diri kay Nakapatinga karon sa kapulisan kay nakuha nila gikan kang Tolentino ang pipila ka mga IDs nga naglakip sa driver's license ni Eleanor Rivera nga gitulis og gipusil sa Ayala Heights niadtong Domingo sa gabi. Dako sa gayong posibilidad nga usa ni siya sa suspect kay ang kani si Eleanor Rivera biktima man siya atong previous nga tulis kitang sa Busay. So amo ni i-coordinate sa PRS basin na sila possible nga lead ba. Ryan Sorote, News 5. Duha ka tawo gipamusil kagabi sa dakben sa Subo sa managlahing insidente. Ang usa nagpaabot sa iyang kadate samtang ang usa gipasangin lang asset sa pulis. Ray Pasaporte, Suginlimi. Gikutasan og gipaningot si Albert Jan Agudo nga taga-poblasyon Tabuylan samtang iyang gisugilon ang iyang nasaksihan din gipusil ang iyang ig-agaw nga si Romeo Isulan 40 anyos taga Barangay Victoria San Remigio, Cebu. Gingong mihangyo kaniya ang biktima kagahapon sa hapon nga manghuam siyang motor kay moani sa syudad aron makikita sa usa ka babae. Kay way salig nga dadon sa lain ang iyang motor, mikuyog na lang siya dinhi sa syudad. Pagka alas 10 kagabi, miingon ang biktima nga moadto sila sa Holy Name sa may Barangay Mabulo duol sa usa ka hotel, suma silang sabot sa usa ka babae. Ay ni kalit agi duha ka motor. Siya may tuyo ikalit sa busil. So nag-standby na mo dire. Nag-standby na mi dire. Nya mo to. Nilingi ang ganman ko, ampo ko pila nidagan na lang ko. Kay siya may nasi katawag nga kanang chicks na mag-meet kuno sila. Diri Prince Court. Gitabang sa Irof og gidala ang biktima sa Cebu City Medical Center. Humana kaangkon og samad sa buko-buko, bukton ug batiis. Yung sa biktima naghulat ni siya sa babae nga ganlan og Hana. Kay ilan ning ka istorya niya kanana ang samtang paabot sila kanang motumiabot ang mga suspect. Gipangita karon sa kapulisan ang ginganlan og Hana aron makahatag og katin-awan nganong gipusil ang biktima. Gipusil sa absulod sa tent si Raul Minyosa, 40 anyos ganiyang alas 12 sa tungang gabi sa Loriga San Miguel sa kanhin niya silingan nga si Michael Villasiran. Samad sa aping ug paang naangkon sa biktima nga ana karon sa Cebu City Medical Center. Ang biktima gipasangin lang sa suspek nga asit sa pulis. Nisampit ni niyang suspect nga nakailan man sa tingog mo to iyahang di li ba sa ba pultahan niya dayon paglili niya nasugatan na lang niya ang 45
Nya mo na tong iyang gitapi naigo gyud ang iyang naong. Ray Pasaporte, News 5. Midangop sa buhatan sa Commission on Human Rights ang upat ka mga ginikanan aron ipadangat ang ilang kasagmuyo sa maternity kay matod pa na biktima sab sa pagplaster ang ilang mga anak. Leslie Camena de Vistil, Suginlimi. Gisaysay sa upat ka mga ginikanan ng ilang mga kasinatian ato sa ilang pagdangop sa Commission on Human Rights kaganina. Silang upat na ngangkon nga giplastiran kuno ang baba silang mga anak sud sa nursery sa maternity. Miuban sab sa panon si Lolo Lucrecio kinsa sublimi padayag siyang kasagmuyo sa mong tambalanan. Pero tungod kay murag akong nakita nga ilang gidinay, so nainganyo ko tungod kay sa to pa magpadayon pa din ilang buhat. Suporta gyud ko dili ingon nga mopile kog kaso para sa akong apo tungod kay wala man ko ebidensya may nana mo ko kakuhag-kudak. Kung dili lang mo support ko kabahin ana kay dili ko gusto nga kanana ang mahitabo pa ni sa ubang bata. Matod sa labaw sa investigation team sa CHR, nga human nila makuha ang impormasyon gikan sa mga reklamante, muhimo sila og lawom nga investigasyon. Problema na ron ang identity sa mga nurses. Karon uno dili mo po identity ang management na. Ang management mo ipailan. Mapailan sa ilang administrative sanction. Samtang nadawat na ni Cebu City Vice Mayor Edgar Labella ang tubag sa iyang suwat gikan sa labaw sa maternity, apan wa siya makontinto sa katin-awan niini. Mao nga nagplano siyang idangop sa konseho aron maimbitar ang labaw sa maternity. Dugang pa ni Labella nga andam ang city government sa paghatag og assistance ngadto sa mga nabiktima kun gikinahanglan. Dili gyud ingon nato nga very satisfactory ang ilang gitubag tungod kay on one end ningon man sila nga dili gamiton ang pacifier. But and the latter part of the letter, ningon na sila nga gigamit nilang pacifier. O niya, nga ilas ang gigamit ng plaster. Na kung ang mga ginikanan would want to avail or gustong magpatabang sa city government, tungod kay mga residente man sila Siyudad Subo, andam kita nga mo-provide og legal assistance. Leslie Camena de Vistil, News 5. Department of Social Welfare and Development anda motabang sa mga ginikanan nga dunay mga anak nga nabiktima sa pagplaster sa maternity. Jinky Bargio, Suginlimi. Depende pa sa... Naglaraw karon ang mga social workers sa DSWD nga pangitaon og bisitahon ang laing duha pa ka mga bata nga giingong biktima sab sa pagplaster sa maternity. Buot sa DSWD nga ipailawom sa psychosocial intervention ang mga ginikanan sa bata nga maoy nakakita sa gihimo sa hospital sa ilang mga anak. Psychosocial intervention if they need counseling or debriefing or any other assistance, we could coordinate with other professionals. Gipasalig ni Aquino nga andam silang mutabang sa mga pamilya nga posible pang mutumaw aron ireklamo ang hospital. Buot nila nga dili mahisama ang uban sa pamilyang Noval nga na-stress sa mga panghitabo. Emotionally down, affected jud sila sa pagkakaroon na kahisugot ganito na medyo ang ilahang pagtuog karon dili na normal sa usual na pagtuog. Apan gawas sa giingong mga biktima sa insidente, lakip nila nga alalayan, mausab katong mga nurse nga mo'y gitudlo nga responsable sa pagplaster sa mga masuso. Ang Commission on Human Rights miingon nga ilang itratar ang matag kaso sa bata nga mudangop kanila isip managlahing kaso. Kita may criminal liability. Ipa-recommenda mo sa Fiscal's Office. Kung government employee, i-recommenda mo sa Ombudsman for filing of criminal case. Jinky Bargio, News 5. Dungan sa pagbukas sa klase, gilauman sa kapulisan nga mutaas ang demand sa supply sa illegal nga drogas tungod sa mga estudyanteng mogamit niini. Dunay 5 ka mga personalidad nga gibantayan karon ang kapulisan nga gingong nagpaluyo sa maong kalihukan. Ryan Sorote, Suginlimi. Gipanglangtawan na daan sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga mosaka ang demand sa supply sa illegal nga drogas inig bukas sa klase. Base sa ilang monitoring, dunay mga tinun-an nga mogamit og drogas diin sagad kanila kadtong mga estudyante nga gikan sa laing lugar og muanin sa Sugbo aron mutungha. Precedence-wise, experience-wise, before nga atong i-compare ang data, the influx sa students nga money sa opening sa klase is expected yun sa demand.
Hinungdan nga hugot ang koordinasyon sa kapulisan sa Philippine Drug Enforcement Agency ingon man sa kabaranggayan aron masugpo ang problema sa drogas. Mga 50 ka mga individual ang anakaron sa listahan sa kapulisan nga ilang gitumbok nga drug personalities din lima ini ang mga notadong drug lord. Yes, ma'am. Actually, I'm preparing here, ma'am, sa tanan watch list on illegal drugs na nindiri. So, amo nili ko sa ladi tanan. Nani sila mga pending warrant of arrest. Ang giingong mga drug lords nga nagbase din sa dakbayan sa Sugbo ang naglihok usab sa 5 ka mga lugar di naghitak ang ginadaling drogas. Naglamkob kini sa Barangay Pasil, Dulho Fatima, Ermita ug Alopes. Ug ang bag-ong nalakip sa listahan mao ang Pulang Bato. Giingong gipasagdan na sa Talambad Police Station ug sa barangay official sa Pulang Bato ang maong kalihukan. Doon nasab ko na police protector ang mupindot sa drug lord sa mga operasyon nga ipahigayon hinungdan nga makasibat sila. As to involvement sa Station 8, no, ma'am, ang amo lang giawhag is to come to the open kanang makahatag og affidavit o statement nga ma-involve pud ang members sa Police Station 8. But until now, wa pa may ni-surface good, ma'am. Ryan Sorote, News 5. Gawas sa problema sa mga lawak sa ringan nga giguba sa mga miaging katalagman, laing problema nga wa pa masulbad sa gobyerno mao ang usbaw sa suhulan sa mga magtutudlo. Padayong nanawagan ng Alliance of Concerned Teachers sa gobyerno nga dunggo na ang dugay na nilang hangyo. Jinky Bargio, sugin ni Ming. Legislation dayon CNA. Kadaghan ang nanawagan ng Alliance of Concerned Teachers alang sa aumento sa ilang suhulan. Apan hangtod karon, pabiling nagpakabutabungol ang gobyerno niini. Sa pagbukas sa klase sa tanang pampublikong tunghaan karong Lunes, ilang giawhag ang tanang magtutudlo nga suportahan ang maong kausa. Sa tanang mga magtutudlo o sa mga non-teaching personnel, ipakita nato pinaagi sa pagsulod Black Arm Band karong Hunyo 2. 357 Niadtong tuig 2011 pa nagpaabot sa ilang salary increase ang mga magtutudlo. Apan hangtod karon, wa pa mahimong balaod ang House Bill 245. Nasayran nga ang mga pampublikong magtutudlo, nagdawatan lang og 618 pesos matag adlaw. Nanganti ang Act Lukup Nasod nga kun dili hisgutan ni Pinoy atol siyang SONA, dunay mahitabong mass leave sa mga magtutudlo nga makaapekto unya sa klase sa mga tinun-an. Tinuod na. Pero diri sa Region 7, way mahitabo siguro nga mass leave. Musuporta lang ni sa National Capital Region sa lain nga porma sa nga kampanya. Dugang sa Act, kapin sa 40% pa ang kuwang sa mga classroom sa rehiyon o gamay pa lang ang naayo sa kapin 2,000 ka mga naguba sa probinsya sa Sugbo atol sa bagyong Yolanda. Apektado ang mga bata, mga teachers, o nga mangita pamaagi ang mga teachers, mga maayo ang ilang pagtudlo o makat-on ng mga estudyante. Jinky Bargio, News 5. Maokad to naglangkob sa 30 minutos nga pagbalita dinhi sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!